Suksok niya. Suksok niya ba? Suksok niya ba? Suksok niya. May isda. Ay, re. Ang dagko. Oh, gigawas niya, gigawas. Ayan lang, gigawas niya. Uy, tambak. Kuway. Ada kuway. Wow, good size. Ano to tong niyagi? Tang-tang. Snapper. Da. Ay, kagi sok-sok. Sok-sok pan? Ay, ay, gawas. Gawas. Tiki siguro ni. Hala, po yun. Ada na? Siguro ito sulod tong yang gisudlan. Siguro iunod to. Nato ilapo dito ba, gipalaya siya. Spito kayo niyang babangag ba? Ilang utang maputol, ayaw lang kaputol. Ala, sa nylon. Sa nylon nakuan. Higo. Oh, nylon oh. Ay, tambak. Oh, dagkoy. Ulo. Oh, good size. Ada na yung mudira. Good.